Morning, Daddy! Good morning na kay Daddy! Wow! Alas 8 na si Rudy nagbugtaw, nagbulaw sa dad. Tapos kapag limpyo ko sa kusina. Nakibot ko ara na sa sala, gahinibi, bangon sa isa lang sa. Say hi, anay kay Daddy. Hi! Hi! Pagbugtaw, ball yan ah. No? Ball yan pagbugtaw. Easy! Oh! Oh! Charge? Kasi ako nasa siya, motoro. Bago lang na ni Mami gin-charge. Masakay ka? Bago lang naging charge ni Mami. Lubat, hindi na karon mag-andar. Wait lang. Wait lang ha. Pandaron tagaling karon oh. Kasaksak pa oh. Babay anay sa motor, babay. Babay na, mabalik lang kumaton. Kinuha agad dyan ang motor. Kinuha agad sa saksakan. Ay, hindi mag-andar pa na. Kay wala pa na charge. Habal si mo i-charge ta anay. Mao na saging ko. Egisa ako ng sopas. Kaya gusto siya masubo. Nami? Wow. Na kami. Nabutan niya si Echurang cereal. Oh. Pilit siya. Buing niya. Ah, wala mo? Hmm? Ba, seryoso, ganda. Isang time na dalaga pa ko ini sila nagpapalagita ako para may choices ako sometimes nga ato po torpital review so mga luti ibaan kay po Enjoy gid sa oh. Ari kami din ng an. Bayan sa kayo magdadansa. So, wala pa rin natapos. Kay paliwat ko pa niyo kay mega itom. Tapos, pabutangan ko dahil na underlight nga color pink. Diba? Ganda. Night, Daddy. Ari na kuli sa balay. Bago lang kami puli, nagkadto kami din ng an-an. Nag-ano ka to din ng an-an? Maghampang. Pag nagpamahaw. Good night na kay Daddy. Good night, Daddy.